Pamalandong sa pulong sa Dios sa kamuntagon. Sliced bread, dawata, ug kan-a ang pulong sa Ginoo. Mayong buntag mga igsoon diha ni Kristo. Welcome na usab sa atong programang Sliced Bread. Ang atong santos nga ebanghelyo karong adlawa kinutlo sa basahon ni San Mateo. Unya miadto si Jesus sa Jordan gikan sa Galilea aron magpabunyag ni Juan. Apan dili unta mubunyag kaniya si Juan. Siya miingon, "Ako ang angay mong bunyagan." Apan nganong ako man hinuon ang magbunyag kanimo? Apan gitubag siya ni Jesus, "Pasagdi lang nga mahitabo kini. Kay niining pagiha makatuman kita sa tanan nga gisugo sa Dios." Busa miuyon si Juan. Sa pagkahuman gayud og bunyag kang Jesus, mihawas siya sa tubig. Unya naabli ang langit og nakita niya ang Espiritu sa Dios nga mikunsad daw sa lampati og mitugdon kaniya. Og unya may tingog gikan sa langit nga nag-ingon, "Kini mao ang pinangga kong anak nga nakalipay kanako pag-ayo." Mga igsoon, ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Mga igsoon, si Jesus dili kinahanglan nga magpabautismo ni Juan tungod kay siya walay sala. Apan gusto ni Jesus nga magpabautismo aron mahimpit ang pagkamatarong. Dayag ang bautismo importante kaayo dili lang kang Juan kung dili kang Jesus mismo. Ang hitabo wala lamang nagtimaan sa pagsugod sa iyang publikong ministeryo, kung dili nagpahibalo usab sa usag-usa ug sa tanan nga si Jesus mao gayud ang anak sa Dios, ang Mesiyas. Ug mao usab kini sa atong kaugalingong bautismo. Sa diha nga kita gibunyagan, kita dili lamang sa pagpaila sa publiko, sa atong pagkamyembro sa pamilya ni Kristo, apan kini usab nagtimaan sa atong pagsagup ingon ng mga anak sa Dios. Ug sa ingon kita mahimong manununod sa iyang gingharian. Sama ni Jesus atol sa iyang bunyag, kita usab mahimong minahal ng mga anak sa Dios. Uman sa tanan, siya og ang atong amahan, kinsa nahigugma ka nato pag-ayo. Tungod niini nga rason, dili gyud nato isalikway ang atong pagbautismo. Isa kini kabalaan nga seremonyas nga pagpaila sa atong Ginoong Hesus. Busa mga igsoon, isip bautismadong mga individual, kita maningkamot sa pagbuhat sa labing maayo uban sa giya ug kalig-on sa balaang Espiritu sa pagpuyo sa atong kinabuhi sa ingon nga paagi nga makapahimuot kita sa Dios. Sa laktod nga pagkasulti, maningkamot kita nga may sama kang Hesus nga nabuhi aron pag-alagad ug sa paghalad sa iyang kinabuhi alang sa iyang katawhan, bisan kung kini nagpasabot sa kamatayon. Mao kini ang giingon ni San Pablo nga gibautismuhan kamo kang Kristo, gibautismuhan ngadto sa iyang kamatayon ug gilubong uban kaniya diha sa bautismo. Kay kun kita mabautismuhan ni ining paagiha, kita makabaton ug bag-ong kinabuhi. Ang hagit unya kanatong tanan mga igsoon nga gibautismuhan ngadto kang Kristo mao ang pagkinabuhi sa pagkabalaan. Kini dili sayon, apan kun anaa ka nato ug atong napuy-an ang Espiritu sa Ginoo, ug maningkamot kita sa paghimo ug maayo matag adlaw, labi na ang paghigugma pagpinasayloay sa usag-usa, so dili imposible ang pagkinabuhi sa pagkabalaan. Kini ang ubos ninyong igsoon Brad Ruben Tampos sa Corpus Pro Christ. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug ang mahigugmaong Dios manalangin kanatong tanan. Sliced bread, dawata ug kan-a ang pulong sa Ginoo.